Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea, miingon si Hesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kubrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro ug nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Hesus, Simon, unsa may imong huna-huna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Hesus miingon, kun mao kana ang mga lungsuranon dili kinahanglan mobayad, apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol, bitara ang unang isda nga mukubit ug sa baba niini hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayre ang atong buhis. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Moises diri sa unang pagbasa may pahinumdom sa mga Israelita, tahura gid ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug siya lang ang alagari. Mo na iyang gi-emphasize og maayo, higugmaa siya, tahura siya, sunda siya sa tibuok ninyong hunahuna, kasing-kasing og kalag. Lingi ay mong tupad. Nanituman ka ni kay usahay malimot ra bata ang ato rabang alagaran kasagaran atong kaugalingon, ang tanan natong paningkamot para sa atong kaugalingon, ang tanan natong mga pangandoy para sa atong kaugalingon ug sa nagimahal sa atong kaugalingon. Kasagaran gyud ingon ana ta nya matod pa ni Moises, di gyud mo mulambo basta di na mo mualagad sa Ginoo. Kay hinumdumi ninyo kuan ra mo 14 ra mo kabuok pagsud ninyo sa Ehipto, pero karon mura na mo kadaghanon sa mga bituon sa langit ug sa sa baybayon tungod na sa grasyas Ginoo. Muna dili gyud ta angay nga mo salikway nining maong sugo. Pag-abot na ni Kristo diri sa atong Ebanghelyo, gipakita niya nga kini di ang pag-alagad sa Ginoo i-translate di nato sa pagtahod o pagsunod sa atong mga leaders sa katilingban, ma-church man or ma-civil leaders, musunod di ay tanila. Kani di ay maoy konkreto nga pagpakita nga mitahod tas Ginoo. Ato sang tahuron ang mga inkotisyon, mga Ginoo sa atong katilingban, ang mga leaders. Mao sa nay gibuhat nila ni San Pedro, San Pablo ug sa tanang mga santos. Musunod sila unsay balaod nga ipatuman sa ilang mga leaders. Dili sila magrally, di sila magsigi og complain, di sila magsigig bagulbol,
dili sad sila mag-post sa social media nga atakihon ang leader. Ana. Nya kumusta man mo? Mutahod ba mo inyong leader? Mutahod mo sa inyong parish priest? Nya ug unsa isultis parish priest inyong suportahan? Pamalit na mog slot. Pamalit yung slot. Mura na gisultis parish priest aron mahurot ang atong slots. Pero gamay pamantaghalin ang atong SBF dag. Ang atong halin iabot nag 40,857 slots. Ang ato sang special slot nga DWD para i-refund atong nagastos Children's Congress, 1,226 slots pa ang atong halin. Pero ato gyapon ning daigo, no? Atong pakpakan ang Ginoo niini og ang namalit. Lang na napay 4,774 nga DWD tag 100 per slot. Abasig daghang mamalit ani karong si Manaha, mahurot na ni siya. Daghan kayo ay dili mo tahod og leader. Tahod mo sa atong mga barangay officials. Di niyo libakon. So good na. Daghan kayong manglibak, dauton pa, dinautay to the max. Tahod ta sa atong mayor. Wa dauta. Tahod ta sa atong gobernador. Tahod ta sa atong Santo Papa. Gidaot hastang Santo Papa. Tahod ta sa atong presidente. Muna, gipakita dinhi sa atong mga gisaulog karon og sa atong ebanghelyo, si Jesus gikontrahan sa mga leaders. Giplanuhan na siyang patyon. Apan si Jesus gasigig tahod sa ilang mga leaders. Hastagod pagbayad og buhis. Mubayad siya. Nagmilagro si Jesus. Wa man sila'y kwarta. Nya lungsuranon pagid sila kay mga Hudiyo man sila. Nya gipaninglan pagid sila buhis. Unsa may gibuhat ni Jesus? Siya lungsuranon man ta di man ta taangayang mohimog mubayad og buhis pero di man ta gustong masilo sila. Nindota no? So usa day kapaagi sa pagtahod aning atong Ginoo ug ang pagtahod sa atong mga leaders, kinahanglan maningkamot nga dili masilo or dili maglagot ang atong mga leaders. Una, ato gyung paningkamutan nga di maglagot ang Ginoo nato. Unsa may makapalagot sa Ginoo nato? Unsa man? Kanang dili nata mutahod sa atong mga leaders. Maglagot sang Ginoo ana. Tahora gyud karon kay ang hukom sa leader panahon ni Hesus patyon man siya. Unsa iyang gibuhat? Nangandam siya. Wa siya maghimog mga sundao para musukol kundi giandam niya iyang kaugalingon sa pagpatay. Sige na siya istorya ingon siya diri ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Pasabot iyan ang gikondisyon nga patyon siya. Kamo og naay magplano nga patyon mo or ipapatay mo sa leader unsa man musukol o mutahan. Sukol yun, gubat, bahala na may panin sa makauna lang nato. Inambusay mo nang perting pinatyanay nato sukad panisuna karong bag-o na sa doon na sa mga military giambus mga NPA dito batos Bacolod o dito da Negros na nasay na nga matay. Inambusay sukol yun buang mo diya naon na to ana ba pero ang Ginoo lahi. Si Maximilian sa dihang nag-alagad siya dito sa katawhan sa Poland pag World War II under man sa
German nga government ang ilang nasod atong panahon na gipangdakop ang mga gidudahan na dili panig sa German government sa mga Nazis nya usa na ni ana ang mga Catholics. So dakop na ngadto sa dito nas prisuhan, sige siya lead sa iyang mga diha kasilda nga magampo. Makita gi siyang maampoon kaayo niya diha may ni ikiyas nga usa ka piniriso wa madakpi aron mutagam ang uban. Gipakita sa mga prison administrators na silutan mo kada usa ka piniriso nga mulayas murag ingon ani tinging silot napo kabuok dinhi sa sulod ang patyon, pinaagi og starvation or lethal injection, basta patyon. Mao tong wa man makit itong usang nilayas pasabot dunay napo nga random nga iselect aron patyon. Haron ang tanang piniriso dito magtinabangay nga ayaw layas kay maamong mi. Murag inana ba ang ilang pamaagi dito. Sa dihang gikuha na tong napo kabuok, dunay usa nga mihilak. Ang akong asawa, ang akong mga anak siya. Pagkadungog ni Maximilian, wa man siya maapil. Siya ni volunteer, pwede ako lay ipuli anak niya. Niya, ay lang na siya patya. Amo tong napuli siya dito. Stano mo ingon si naay mo patay ba niya Padersiano mo ipatyon niya mo ingon dis Padersiano ang akong slots. Mo ingon ba ka si Brad Titing or si Brad Loloy ba ako na lay patya. Amot lang kinsa man ninyo mo puli ba kun ako ipatyon kinsa mo puli aning Padersiano ako ning amo ning patyon kinsa mo ingon ako lay patya kay mamaligya para ba nag-slot nogon kayo wa nay halin. Mo ingon mo siguro ala na totalo bitan ay anak Padersiano pari bitaw na. Pero nagpakamatay si Maximilian para ato niya. Ang edad ni Maximilian Kolbe atong higayuna 1941 mga 47 years old. Bata pa kayo siya. Ako karon mo 16 na kung makaabot karong November 24. Guwang na niya o bata pa? Sakto ng patio. Mao na anang mo volunteer ta ba para sa uban kinsa may iyang gisunod mao si Jesus. Actually si Jesus ni volunteer nga maoy magpakamatay para natong tanan. The death of one person saves humanity. Ni reverse sa sala sa usa ka tawo nga mao si Adan. Si Kristo mao ang bag-ong Adan nga milukat sa atong kinabuhi pinaagi sa iyang kamatayon. Mausad si Maximilian sa gamay niyang pamaagi gilukat niya ang kinabuhi niyadtong tao nga patyon pinaagi sa iyang kinabuhi. Mao ni ang atong gitawag og misyon. Kana bang mulukat unta ta sa kinabuhi sa atong isig katao pinaagi sa atong mga pag-antos o pag-alagad sa katilingban. Mabitan nang muampo gyud ko nga kining managa nato nga mga official apit na rabang filing sa ilang candidacy sa mga barangay officials nga dili unta ni sila mga mapahimuslanon kung dili mahimo silang liwat ni Kristo, liwat ni Maximilian Kolbe nga maubay mugamit sa ilang katakos o kaugalingon sa paglukat sa mga problema sa katawhan pinaagis pag-alagad. Dili magdugang og problema no, maghatag untag kasulbaran sa mga problema. Usahay gud mao man hinuon maghatag og problema no. Pero dinhi sa ato basig sa atong parokya 5 man ni ka barangay, San Vicente, San Santa Cruz, San Roque, Tabla o sa Lataban atong iampo nga ang tanang mga nangambisyon
nga moalagad sa tong katilingban mahimo yung liwat ni Kristo, liwat sa mga santos samang San Maximilian. Ang ilhanan ra gid ana no, kanang mudagan nga dili manaot. Kanawitang mudagan sila sa posisyon nya dili gyud manaot sa ilang isig ka mga nidagan, kana mao nay siguro ag butar, pero kanang kusog kay manaot, kusog kaayo nga muhatag og mga bati nga mga comment ay na lang nagbutari, wap aga ni kalingkod, dautan na kaayog pulong. Ay suswa na nay kapuslanan, ay tabra na nay basura, kanang baba bitaw nga murag mga basura, siging panaot. Ay kinaraan na kay nastanan. Ko ana kay na glaring na kay na, kita na kaayo nga mga buangon gid na, pagsugod pa lang buangon na daan, labaw na inig abot naglingkod na, ma-animal na gyud kay nastanan. Wala ilhana na daan inig sugod no, kana bitaw mga master ani mga chess o kanang dama or unsa nga mga sports, sa opening pa lang sa chess ba, first 2 moves wa na ilhana, banga ni inig may gani ang first 2 moves ayay peligro ni da, makaila man ta kana mga maayo mo lihok, ila man ang panan nya kamao gani nga mo lihay iyay kaantigo ni, pero mo kubit dayon. So nya unsa may kubit na to, kana bitang daoton ka unya mubaw sa kagdaot, kana bang libakon ka mubaw sa kaglibak, banga ka, bugo ka, dali kay kang malipat. Kana gyung daoton ka unya di ra gyud ka masuko, kana gyung libakon ka di ra gyud ka maglagot, kana yung patyon ka di ra ka mo reklamo, kana mo'y wise sama ni Maximilian Kolbe, sama ni Jesus, kana mo'y tinuod nga mga leaders nga makausab gyud og katilingban. Pero kanang mudaot nimo, daoton suko sa dayon, maldisyon sa dayon, imbis magtinagdanay mo una bungol dayon. Mga buangon na, bisag ni apa na simbahan, bisag pari pa na or obispo, basta naibatasan ingon ana, mga yawan o na sila. Giling nga imong tupad. Yung na mahigugma ka sa sigig libak nimo, kanang gasigig libak nimo, mahigugma ka. Sige na. Wala pa mulinging uban ay. Nya moingon gani siya, mahigugma ra gyud ko. Ingan angayan kang himuong leader. No? Makaluwas gyud ka. Turog mo siya, buang ka diha, imo nang higugmaong animal dako. Ay sus, patagma na ka. Dili ka makaluwas, makatiwas ka kung mahimo kang leader. No? Muinding ratas gubot. Ug mauna nga kini si Maximilian Kolbe, gihimo ni siyang usas iyang mga kaning noon kay ni siya, gihimo ni siyang patron sa mga binilanggo. Ako na-assign sa kog 5 ka tuig sa bilangguan, nakat-on kog higugmas mga binilanggo bisan pag wa sila mahigugma nako kasagaran, ang ilang gihigugma unsay ihatag ngadto nila. Pero iampo nato mga binilanggo nga makat-on paghigugma sa mas gugma ni Maximilian Kolbe ngadto sa mga leaders o ngadto sa iyang isig ka binilanggo or isig ka tao. Manindog ta